Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. O karon day no, mag-upload sa taong bagong bayani mga ka-listeners no. Ako na siyang balhin og ginadlaw ha. Inadlaw na ta karon, wala na ta sa sinimana kay dugay. O mao ginadlaw na ta. O karon og tuod day no kanang ako din gilisan og panganing YouTube channel dili na ni Dijelik Remix. Lex Pino Vlog na no mga ka-listeners, basta may buong mga ani ka ba siyang notification lahi na. Mo yung naandan, mo ang nag-ilis ko og Lex Pino Vlog na lang ang giilis, ang gibutang mga ka-listeners. O karon no, mag-upload na tano og sa bagong bayani di ay episode 1. Sugdan ta karon ang unang adlaw sa bagong bayani nga ang sender si Magno OFW sa Dubai. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Fino Vlog. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Racanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dugo sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Sugdan ta karon ang suwat tampo nga gipadagikan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatuwag singan nga Magno. Dear Priscilla, suki sa kong tigpaminaw, pinaagis sa radyo o sa online ining tulumanon bagong bayani. Sa nag-edad pa ko 25 anyos, wa nagkukoy uyab tungod kay wa nagkoy salig sa mga babae. Human ko biyae o gipasakitan. Apan nagkudner ko sa laing babay nga wa na ko higugma. Siya si Berna, kaidadasad na ko. Managkigala rekudon kami, apan kay parehong nakainom mi atong higayuna. Mauhinungdan nga may nahitabog yun namang duha o naaktuhan pagod mi sa iyang amahan. Tawgalan ko ninyo singan nga Magno, usa ka OFW isip tile sitter sa Dubai, UAE. Nagkornir kong Berna, Mama Esper. Patyon ko ni pantalyon kung dili na ko pagkaslan ng iyang anak. Pastilan ba ya gyud uy? Daan pagid lagi ko. Dili makaayo ang pagsigil mo kuyog anang babayhana Magno. Ma, tanang lagi nga to sa ilang Berna. Ato ba nga naguto si inoy pantalyon? Kay unsa man din ang istorya ha Magno ha? Dito magud mi sa diskuhan. Nya, naglami ang among inom. Unya sa dihang paingon na nga mukadlaon, nagpahatod siya nako. Unya? Mo to, ngagyagad ko niya nga mupahuway sa ekonomi sa ilang kapalig. Nisanong sa dayon ka? Ma, nakainom gani. Unsa man? Nasakpan ba gyud mong pantalyon? Oo, ma. Mo'y namatan ako nga diya na sa sud sa kamalig sini pantalyon. May danang pinuti. Asa ko makadagan kay dito man niya nga akong purulog brief, ma. Ay naunsa ka man intahon uy Magno? Paturagas ka man lang uy. Ma, Wa ba ni mo na hunaang nga napaangkan ka na siyas nag-edad pag 17 anyos? Unya wa gani na siya mahibaw kung kinsay amahan hangtod karon nga 8 anyos na lang ng iyang anak. dahil ilang gutang magisgot bahay na na, ma. Unahon no saan na to nig sulbad kining problema ha. Nahala sige ta na. Husayon ta kining bahina. Salamat, Mama Esper. Pagkalami, begin ni mong sus, ambot na lang gid mo Magno. Gusto kong klarohon kining hitabua pantalyon. Gihilabdan sa imong anak, kining akong anak, Esper. Ay natural. Sa itural.
Natural kon ang lalaki na mo itintalon sa babay. Oy, hinahinay na mo sinultihan, ha? Ay sos, way mo tuo kung mo ingon ka nga inosente ng anak ni mo ay bahin na ng butanga pantalyon. Kay kung ikumparar nato sila, mas eksperyensyado kining imong anak do. Unsa man, Virna? Ikay nanintal aning Magno? Aron, mahitabo mo doa? Lo, ako ram gusto siyang giingnan nga manood sa mig kamalit. Nikuyog man sad siya. Juan, parehas mo gud mga nakainom. Sayon ra gyud ning sulbaron. Sayon ra gyud kayo. Nyay. Pagkaslis, Virna. Aw, kamoy gasto. Ayaw ko ninyo gasula bahin ana. Oy! Anong kami manoy mo gasto na ng pastilan? Babae man nga mo! O nya be, nagkahinig og maay din silang duha. Na! May kada kong problema ni Ron. Amiga ra magud mi aning Vernanoy. Bitaw pa. Pero ipakasal ninyo, okay rasad ko. Basta mo okay sab ni si Magno. May anak na bayak ko, si RJ. 8 anyos na. Ha? Kining akong pinuti. Naagid niya, liog nga mapunggot, ano ba? Naagid, ina niya akong bakakon. Punggot yung liog, ano Liog ha. Ma, spare ma. Oh, Desisyon na dia ma. Usaw na to ni. Oy, Magno. 25 anyos na ka do. Dili ka na batang way buot do. Desisyon og imo basta ayaw gyud kog pagastuha kay dili ko kwartahan. Maayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Wa man kumabala ka sa gibahan ni Noy Pantalyon ma. Unya Magno. Mas nabala ka og naluoy ko ni Verna. Magno. Ako na tingali ng dawato ng kamaturan oy. Nga siya mo'y gitaganas Ginoo para nako ma. Oh, bahala ka. Basta kay ayaw gyud ko gasula-sula bahin anang gastuhan sa kasal ha. Kay hands up ko ana. Wa gyud ko'y ikagasto Magno. Mayo kay ni pakita kag balik giris bay, Magno. Maluoy ko nga magunhulag kang Verna. Nga akong nahilabtan ng iyang pagkababae ni Pantalyon. Naluoy ka namong nibalik ka? O naigam ka human katilaw sa talagsaong lami uban sa akong anak? Ni Pantalyon. Pa, padayon na nga rin si Magno sa suod, be. Nga. Ikaw. So, subay. Okay. Salamat Noy. RJ, bless ni Kuya Magno nimo. Bless ko, Kuya Magno. God bless Dulong RG. Lakaw sa suod kay magsultuhan ay pami si Kuya Magno nimo. Sige na. Ay, ani lang ko din ni Maverna. Sabak ko ni mo, Kuya. RJ, patuo ha. Sud! Ambot ba? Gibati man sad nako nga gaan kaayo ang akong buot sa anak ni Verna nga si Dudong RJ. Biyang masabak ang gali ko sa akong Kuya Magno ba? Misuko manunan siya. Giingnan kang lakaw sa sud. Sige na. Ayo lang. Dinilang ka Dong RG. Dali, sabak sa kuya. Maayong pagpaminaw sa Lex Yay! Pino Vlog. Sabak ko sa akong Kuya Magno. Sabak ko. Kabugat pa sa mga bata, oy. Apit naman ko, nandako pa doon, Kuya, no? Oo, hapit na. Pakauwaw lang biya kang kuya ni mo Magno RJ. Pagkawa man noon. Bisag, pinanggagan ni ko ni mo, Kuya, no? Pinangga, basta buutan. Nakita na ko ang kamatidudano nimo sa akong anak o ang imo pagpangga sa iyang anak nga mao si Dudong RJ. Noy, Pantalyon, naluoy ko ni Vernanoy. Mga nakadesider ko nga dili na ko na siya pasagdan human sa hanitabo na mo. Magno, O kung unsa man ang iyang pagpangga ni RJ nga iyang anak,
mausab nga akong gugmangan to sa bata. Salamat. Nalipay kong nakabati niya ng imong gipanulti karon. Kung musugot ka noy, magtipon na lang Miss Berna. Ha? Ang gingon mo ni Mama Esper nga bahala na kuno ko sa akong desisyon basta kay di lang siya asulon sa gasto para sa kasal. Oh. Sige. Isalig na ko ninyo sa Virna. Isalig na ko ninyo ni Virna ang pagdesisyon niya ng bahina. Salamat ni Batalyon. Og hangyo lang yun na ko ninimo, ha? Pangga og mahala nga akong anak. Og iapil ang akong apo. Kay wain tao may amahan. Ay paghilom diha Magnoy. Pakauwaw ka lang yuda. Mama Esper, Gisukod talang gali ka. Ni-decide sa kadayon. sa ako nang gikaingon nimo nga naluim ko ni Bernagod. Ay naunsa ka man in town, oy Magno. 25 anyos na ka, pero mura lang yapong kagway buot do. So, mo na nihigayon na ma. Nga ipakita na ko nimo nga makamaon ako nga mo desisyon para sa akong kagalingon. Ama o ba? Unyag dili magkadimao, dayon og sangpit sa inahan. Dili ma. Tungod kay suwayan ako nga mobarog sa akong kagalingon mga tiil. Gikuhaan na ba lang yung kunimo sa akong kabuot, ha, Magno? Sige ko sa kabuot ba? Wa uy. Huwag yung kay mahayong kaugmaon. Kung makikuban ka to babayhana, Magno. Ma, ayaw paghukumdaan. Kay bisan og ingon ana nas Berna, apan tarong na siya pagkababay. Tarong bago day nang gipaangkan, manggani na. Ma, tingalig na limot ka. Nga gipaangkan sag ka og ako mo'y nahimong bunga. Karon, og mangutana ko nimo Mama Esper, nganong napaangkan mo tuod ka? Unsa man kang klasiyas pagkababay? Ayaw kong ingna na, ha, Magno? Ako lang gisumbalik nimo ang imong paghingaan og dili mao kang Berna, ma. Ayaw kong iparehas kang Verna. Kay disente kong pagkababay. Oh, sa ato pa nga tanang napaangkan dili mga disinte. Gawas lang nimo, Mama Esper mo ba? Apaghilam! Piskot ka, ha, Magno? Akong Kuya Magno. Dali sa kuya, be. Dolor G. Hag sa kuya, hag sa kuya. Kuya Magno. Kuya. Asa man si mama ni mo, Verna? Mama Verna. Ma, na si Kuya Magno na dalami, ma. Tagay ko pan, Kuya Be. Oo, taga kayo. Oh, kaunong RG. Oh. Para ninyo kining akunda, ha? Anhin lang ko puyo. Tipon ko ni mo, Verna. Ikaw? Dili man ka ako ni mo ikauwaw. Ganong ikaw man nga tarong mangkang klasya sa pagkababay. Ang uban mang good, judgmental kaayo. Atong ipakita nila nga nasayop sila sa unsa man ang ilang gituan. O, Magno. O hinaot nga, imo raw niya ako makatunanan nga higugmaon. Di ka lisod ikugmaon. Tungod kay buutan ka, Verna. Nikontak na ko ang igsoon akong toa sa laing nasod. Si Bernardo. Manghod ko siya. Oh, nakaila ko niya, Noy. Mm. Foreman sa trabaho sa construction si Noy Bernardo. Kung gusto ko no ka, sa ilaw niya ko nung pagbalik kuman mo bakasyon. Iya ka pa kuyugon. Kanindot ko na, Noy. Kana mo sabuti ninyo ni Verna. Kayo magkasinabot mo, may mo kang manglukat sa mga gikinahanglan. Hinahinayon nimo sa kuan ba kanang Mga requirements? mga requirements. Hinahinayon nimo nagpagpanglukat katong giingon ni Bernardo nga mga requirements. Namang ko'y kuan passport, Noy. Hmm. Gipalukatan naman kung daan ni Mama Esper. Oh, mao ba? Oh, Naana da kay passport o mayo hinuon. dugay naman na. Ang taon na siya. Dili ko musugot na ito ka manarbaho sa laing nasod, Magno. Uy,
Vera, Ay, magbuwag na lang tingali ta Magno, oy. Huwag ko magdahom. Nga, mao kato ang akong nadungog gikan kang Verna Priscilla. Okay, mga ka-listeners, no? Nahuman na dyan ang unang adlaw. Ug atang hinausab og maano ang laing sumpay ni Sugilanon sa bagong bayani nga pinadaan ni Magno, OFW sa Dubai, UAE. Ug daghang salamat, no, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.